Lakbay Katoliko, mayong gabi ka na tong tanan. So as you can see, nato diri sa to ang aquarium. Oh, watching ta sa to mga isda diring binuhi. While nagkape-kape. So nindot ning natay peace of mind. Natay gitawag og masterpiece. Pero magistorya sa lang ta. Way back in the first century ba? Way back in the first century. So magistorya lang sa ta way back in the first century nga ang babae nga ni-exist, ha? Niining kalibutan na so far nga walay sala, perpekto, walay lain si Santa Maria ra jud. Perpekto, walay sala si Santa Maria lang. O muna kung magsupak-supak mo nga si Santa Maria dili perpekto na isala, hala sige. I-comment down below. I-comment down below. Kung magsupak-supak mo nga si Santa Maria naibuling sa sala, i-comment down below. Unsa may sala ngayang nahimo? Sige sa lang kong kabuk para makalusot ng inyong mga pasangil. O, ano lang ha? O, sige. See the comment below.